sa no, check. Nami karon sa CIT. Ari may nag-high school. Kami duha. Marag dugay-dugay na sa wala ka ari nga eskwelahan. No, pero wala na ako pabisita diri. Marag 4 years na or 5 years ata. 5 years? Oo. Shook na lang mi nga. Pink na. May gani sa nakasuot ko kay. Patagibaw strip. Ang tumong namo diri no kay ang pagkaon diri sa high school kapin. Siya mukbang. Kaon ngiti. Ano pa ka na te? Hello. Hi, what's your name? Sony. Hi, Donnie. Driver ko sa Gamananga. Hala, Gamananga, 7 p.m. Thank you. Manager sa siyang meet up dere no kay nana yung sandals o makakaon na jud ko finally kay gutom na kalauna na wag ako kay kaon kay kay ako boom. Of course. Hi ate. Niari jud mi te para anite. Gimingaw mi aning top egg nimo kay mong kuan. Usa ka top egg, usa ka neck, o usa ka nya upat ka. Abi ba na ko gada? Wala na ko dai gisusun na ko dai. Amo ba wala may inyo inform ay kay nakari-touch ta para ninyo unfair kay Ating baby para mga unti. Bito. Mga timiti para lang makakaon may upuan. negative ba siya? Grabe ka barato. Wow. Sauna ko mo. Sauna kayo bakalan ka chart. Wala ka puso ko sa kanakuan mo hindi ate watay kwarta. Uy, pili ko gloyo. Libre ko gloyo. Sige go. Karate sa Nakalafang mo gudang may baby ko. lagi. Good heart. Ice guy. All na lang gamay kaya pila ko di madungog. Ano na? Tigupat niyo sa puso. Yan ay usa ka chicken dip. Mo ni every hapon na mga Dismissal na. dili. Mga 3 p.m. ka na klase pag ganyan klase unya gutom mo dyan ang mga gutom nga pagkaon. Ano lang lami siya. Lami si kit-kit. Next guy kani. Chicken necklace. Ano siya specialty ni Ate? Bitaw. Ang usa sa nakalami kay ang sauce. Lami ang sauce. Sauce cute. Tapos usa pinaka-favorite na mo. Ano siya, murag meat ang babaw niya ang kuan kay mo sa half kay Iya kay pag high school. Gutom na dyan no. Kapag high school, kung may kwarta mo, airbook ko man mga airbook ko. Kung tipid ni, kanya mo karoon. Dagan-dagan may ko ng bound at tumitos mga ML mo. Ng pork chop and rice. Oo. Ano na Kaya siyempre di mawa ang ice cream. Hindi ko kalami. Tawa mo ano na nga rin eh. Nagdamgo si Ops. Oo. Nga, di ba palit na ko sa pork chopan? Mapalit na ako kaning mga ingani. Kani. Ako di pa palit. Kanina daw ko sa CIT. Pag mata na ko, blush. Ako din silang ganyan. Saan mga tutug CIT din. Mga ano taday kikipadamgo ko. Tada, we're here. Marami eh. Dan ang mga ni gabi ipasensya na kung diguto mo. Galaway mo niya. Happy yun. Kulang mo lang tawo kapuso. Nagpapat na niya. Luya ko, nagpapat na ito. Man na. Naing na natika nga magpa-pink ko ugma. Ikaw na. Ubo? Di day bulbul day. Steve, ma! Magpapan sa good day, magpanansi sa good day. Nancy Binay. Outfit all the day. Top from Ukay, jeans from Ukay, shoes from World Balance. Mag-retouch sa me. Kay mantika. Tika na kayo. Uy, ka red sa lips. Murag watermelon. Maroon kay manami kaon ang next stop na mo. Kay bumisita. Bumisita mi sa sao. Kung ano, ako ang inibot joke sige ka late. So, medyo nakilit akong nagutak na ayun. Ay, escort doy. Tulura na ka-reason nga nung masaw ko. Ari sa tanay kinahantaw. First, ako permit ko malate. Kaduha ang skirt na birthday mo buang nga diri asa ko tubday. Above the knee. Onya ang ikatulog kay asa gani ka lang. Ay ako ro man feel ako ra. Kanang if na ay kana mga drama sa mga high school drama, mga away-away sa mga sakit akong kamot. Magpapabay ko nagpailot. Of course. Nami maestro sa mape. Hi ma.
Guwapa! Fresh kayo! Diba, ikaw mo to sa YouTube pandi ka. Alam ma'am, sorry ma'am, nakuha lagi. Wait, pamalik mo dito. Okay, namin silang vlog eh. Hello. Oh, sige, sige. Smash the like button and don't forget to subscribe. Down here. CIT taps again. Hi, Jay. Hello, Jay. Nakuhay ko, Jay. Nasyukit si Oka, Jay. Shock ka, kadiri ka ni saona. Dili siya ang ani. Makaslide pa ni. Mag-foot map rami. Mag-foot map niya. Kaya wala pa may tao sa South. Wala pa si Sir Lebron, si Mountain Surga. Naami karon sa 4th floor. Kagutas ba? Maoni akong room pa Kanya 4th siya. year. Kanya siya. Dere. Maojud ni. Waling English. Hala, feel ko dir, ha? Diri mo. Ang kuan ka dito. Nana dingan. Pila na sa kakatuig wa kari ba? Nausap ang room wala. Katong 4th year ko. Pero medyo ko nasa layo. Dire, maoni, maojo ni among Kani, kuan, kani. among spot ni Monica. Dire dyan may magpatakili jud mi kaluyoy. Daghan sad mga magic na hitabuan nga rumal. Kinsa man kailangan ka mo mention? Magic sa mga kanang. Teamwork sa klase ba? Balik. Teamwork sa teamwork sa klase. Maoni ang your room, which is kuan na kisa na grade 10 na siya. Grade 10. Sa boys ni mo nga boys comfort room. True. Labi nami, kaming duol dere nga room kato kami mga classmate na ako nga mga ibay butchok. Kayo na jud kami. Ay dili sad kami kato sa inyo room din no diha. Kita jud nga kuan kay. Diri sa boys room jud may mga ngihi kay heavy kakotas words. Picture na kita. Doon napalaw ko guys. Show extra na to. Anak ko di ay. I-appeal to na ko sa vlog di. Hi sir. Hello. Hi sir. Hi guys. So kalubaton ako no anya update. Ang usa sa karison nga ni Anhime kay ganahan mi mo bisita sa band room which is fail siya pero try lang tan-aw na to basin dai na ita. Malungkab na to, Jay. Isa lungkab. Shudi lungkab jay. Doy loy show na nasa lay ko anday ana. Di pa man ako makabalik. Abi niya but so wala jud lock jud siya. And among gi adto si Sir Escala ana siya nga wala siya kadala. So mobalik ni Inig Wednesday. May ta sunod makuyog si Monica, di ba? Syukat ko na yung mga gangsters there. Lahay! Tanaw mo ha, Gamanan Marathon 7 p.m. Ano naman? Sige, bye-bye! Ako ang assistant. Asa to mga to, guys? Magpa-alumni IT. Kaya para dili na hassle, di ba? Magkuha makakasay mo ko anday. Yearbook day. Man ako yearbook, Jay. Ano kahit ka? Ikaw man, kailangan Kasalanan ko. You need the alumni shoot to get Pero the shoot. abi pa na ako kay magkuha karon kay para mag-apply siya sa vlog. Update ay. Sa kabugo na ko. Jumek, Day. Sa kabugo. O ko ni mo gi-remind day. Ako pa mo. Di ba magkuha ko og ID. Ayaw ba kayo mo watch O nya mo web? karon kay kalimot di ko da sa akong picture na tubig. Ana, kailangan. Okay na ni Mami, maana si Angela. Tayo, picture. Oh, sige. Hi mo sa vlog ah. Hi! Before me manguli no, ganahan lang ko nga makita na mo ang akong maestra pag second year science teacher. Mo na si! Si Ma'am Bailon. Bailon sa di ba? Bailon. Kinsa sa palupian siya? Siya matos na. Bailon. Ma'am Bailon siya nagtudlo sa kung akong gipangita kay si Ma'am Bailon siya ang nagtudlo sa Kinsa bailon day? Wag yun na. Naibinto nga bailon. Lagi ka. Hi. So unsay laman sa imong Instagram stories day? Mga reaction niya sa Sorry, ikaw YouTube. YouTube ko na day. Sorry, ano sa day? Ano day? Link ko daw. Okay. Nangutani.
Dili ingon gid kang baylon, wala gi baylon da. Sorry. Dili di si Ma'am Bailo, si Ma'am Lubol. So, man ato-atoon sa faculty. Nananghid na sad mi ha, if pwede ra mi ka ato-ato. Ano yes, okay daw kay. So, jadi, I'm so touched. So, man na siya ato-atoon. Yay, nakakailan na si Angela! Yay, si Jomi na lang. Hi, sir. Gopag hapon, sir. Ay, nahay mga bogarts. Guys, mali ako advisor for second year. Siya ang nagtudlo na akong usay forma sa Critics say money cash goes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? So, kani siya dere dapita sa una. Puro dyan na siya grass. Diha mi magtambay. Pero mi after class niya karon kay parkingan na. So, nalobat na akong camera. Abi na akong na-charge na ko siya pero wala din. Sige. Oh, ayo. Sige di oh, sige to. Kalimot na ko sa kaingon. distracted ka sa akong kapil kidayon. Yes, day. Perfect kay kaday. Unsa ang wala na ta nabuhat karon day? Cause lack ang bandroom. Unya, unsa pa? Wala sa nakinuwat ni Sir Lab. But Nagbuhat mi ni Sir Libro on the iPod. wala pa man siya. Tawag na asa day ang lovebird dire. Yeah. Day. Ipaka fifth wheel da. Yun sa kay ang Alo. Uy! May ganun! Day, kay nunum ka sa una, day nga, dugay ta manguli kay. Sige, mo pananaw sa mga basket. Kay Jason Lamontal sa nice nga picture. Thank you. Dede, hi guys. Kuwante mo sa akong vlog. Naka-vlog, naka-con. XNXX gadget. Sige. Kana. 1, 2, 3. Tanawa daw. Sige, tarong na. Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do-do-do-do. Tara mo na ito. 2,000 years later. What's up guys? So nibalik na may diri sa CIT no murag after 1 week. Unya karon ang nakanindot kay ang among giarira gyud kay ang practice sa DBC ang minaret. Wala lang gimingaw mi. Thank God nga abli ang bandroom. So nigamay ang bandroom no mo ni siya. Sa una kay diri man dire na diha hantod diri. Dako jud ang bandroom sa una unya karon kay ni nigamay siya. Sama ni siya. Tada! So finally, no, naka-douche na gay kay sa kuan bedroom. Ang among gi-expect, wala sa to, ano ba? Ang among gi-expect kay, gihapon, dito ko. Tako pa kayo tayo, makatulimbang pa na ito. Pura kang happy, dressing area, ang happy. Favorite na chin-chin. Favorite ka na chin-chin. Favorite Feel ako.
practice nila. Okay. Siyempre, nindot pa ya, maka-apil nga na yung mga drone. Ha? What's ni? 9? 9. Oo. Unsay nahibawan? Namoy sayaw sa bumbum nga kuan. Wala, bago pa din nila. Sige. Dugay na kung makapupot ang bato noon. Yawan ako kibaon sa mga pictures. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't